nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios, ang akong manunod. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaloob, kay nanumbaling man siya sa patanaw sa iyang ulipon diha sa iyang kaubo. Ang tanang kaliwatan magtawag ka na ko nga bulan. Ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dili ka nako. Santos ang iyang ngalan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaloob, ang iyang kaluoy gikan sa katuigan ngadto sa katuigan, alang kanila nga mahanupon kaniya. Ang gigutom gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan, samtang ang adunahan gihinginlan niya nga walay dala. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaloob, gipabarog niya sa Israel iyang sulugoon, kay nahinumdum siya sa iyang kaloob. Ingon sa iyang gisaan sa atong mga katigulangan, kang Abraham o sa iyang kaliwat hangtod sa kangkuran.